Usa ka netizen nga naga-vlog kalabot sa usa ka accident-prone area sa Barangay Fatima sa General Santos City. Saktong nakuhaan og video ang pagka-aksidente sa usa ka motorsiklo sa lugar. Aniya ang detalye. Aming gabi dia, sa emisyon nga lugar, Guba din sa guba ang karsada rin, isa man yung mga Porksir man din. Okay, ayos naman rin, Aso sa going to emisyon pasulod, nangatumba, nangatumba na, tabangin nyo. Mag-vlog lang unta kining usa ka netizen kalabot sa accident-prone area nga bahin sa usa ka kalsada sa Barangay Fatima sa General Santos City banda alas 6 Lunes sa gabi. Diyang nakuhaan og video ang mismong pagkatumba sa usa ka motorsiklo. Gilayong gitabang sa mga residente ang lalaking rider. Lakip na ang duha ka angkas nga mga babayi. Saysay sa uploader, usa sa maong angkas ang nakaangkon og minor injuries nga gilayong gipatambalan. Mipaklaro siya nga dili kini content lang ug wala gyud matud pagituyo ang pagkatumba sa maong motor. unexpected to siya, natingala kasi pag video ko ana. Pag natumba, medyo na shock po ko. Matud niya, tumong sa iyang pagvideo nga ipadayag sa Barangay LGU ang dugay na kunong problema sa mga motorista kalabot sa putol nga dalan nga dili konkreto. Doon na sa ibahin sa dalan ang nakankan nga gumikan sa tubig baha, ilabi na kung ting-ulan. Kusog po ng ulan. So nakita na ako ang karsada ni Kab na siya. So giblog na lang po na ako doon nga aksyonan sa lokal na opisyalis. Sumala sa usa ka rider nga nagaagi sa lugar. Tuod man, accident-prone area kini alang kanila. Di na ito maiwasan siya nga matumba dyan siya kaya nga naman lalo man good siya. Nya, wala ta kabalo pag umakso man dyan kag minor, pag aksyon minor mapalong ng motor din matumba. Di lang pud nga isa lang pud na kaisa na aksidente diya. Ubay-ubay na pud. Matud sa opisyal sa maong barangay, ang maong putol nga dalan wala kuno madeklara nga kabahin sa kalsada sa usa ka subdivision plan kaniadto. Busa, wala kini makongkreto. Hinoon, naaprubahan na kini. Busa, lauman nga makongkreto na kini karong tuiga. Karong tuiga mong napunduhan. Actually, nabid na siya, na-award na. O kading bulan na or karong sunod bulan. Kasi notice to commence work na lang ang kulang ato. Para ma-implement na ang 700,000 nga road concreting. Isip temporary solusyon sa maong problema. Gibutangan una og balas ang nakankan nga bahin sa maong dalan. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio. Efren Mamak. 1 Mindanao.